Sister Dani, Janice. Puno kaayo. Tabang diri mi. Sige, pingutan yung ilong guys. Kasi lalilin na ni guys. Kasi, yurik lang. Kanaog lang na. Tupukan niya ka diya. Guys, namin sa hospital guys. Ang oras ay 12:18. Ay 12:28. Guys, namin sa hospital. Namin sa hospital karon kay di pa sa medidas. Ang oras na ay 12:30 na guys. Natulog na si nanay at si Mimi. Ang makamata si Mimi ang ubuhon. Ako na lang mataan ni guys. Tapos namin ganit kasi pila pagpakamata siya kung agipon. Sakit lang yan ito. Kamata si nanay sa lisod pa kay Pagis. Ayan guys, tulog na sila guys. Marami sa gawas kahit ano ang kwarto. Bantay ng ating tatang Chris. Iparang na sa pagkakaliban mo. Sa na yung higilip pagkakaliban. Pag may prayer, talipid ka siya guys. Bakit kapit na wala? See you tomorrow. Ay, pamagyak ko na sa kamang pangalaway. Mahaw mi guys. Padung mi mamahaw. Manis merkado karon mao lang imanaway ko.
guys, good morning. Matukog kuan. Matukog balingwan kay diri walay putasan. Balingwan ako palit guys. Ate. Guys, makauli na ko. Bukan ko na malit. Nagpamalit lang ni Ate Silo. Nagpalit ko og grapes. Palit ko grapes. Ngayon, orange. Apple. Yung mga biscuit. Skyflex. Nagutilan ko na ko og wipes. Ang palit ka po ni Alan gamay. Nahurot na. Namapit ko kong Tupperware kaya para sublan ako na ng mga prutas kaya aron dili maabugan. Narasip ko ang atong prutas na maabugan. Hi guys, may hapon na sila ni Ate Mayamia Dani guys. Uban silingling og silintoy. Koreana. Nasi Koreana guys. Nagdala si Koreana sa snacks diri daghan kaayo kay daghan man siya kwarta. Anong Koreana nga? Kuan? Koreana ng way kwarta. Way kwarta. Ang gidala ni Ate Dani guys. Oh. Kaning kamot og paypay mi. Paypay sa kor. Paypay sa kor. Ang dala si Ate og turon. Ang dala niya eh. Ang paypay, ang torta. Wasagi. May mga biskuit dani. Ang daming biskuit di dala ni Ate guys. Sa itong ubanan na. Narada niya akong sulod. Uban. Natang uban. Narang uban guys. Kanatin na abal guys. Dorig na. Painom na tapos nini ganina sa kuan gi resitahan siya og sa kerisin. Painom na siya ganina. Bawas na po na niya lasot siya sa gabi. Daghang salamat sa inyong tanan guys. Wala ko i-upload tungkol kay nilantaan ko. Na nangin hinoon si Mimi ang naadan pero nag-mute. Pag-start mo na nito. Kamu kor? Ha? Ako pa daw sila magkauntaghanak kaya nilang gidala o. Ang gidala ni Ate guys. Turon. Kaan ka turon me? Ayan kita. Pampis me. Maraming salamat sa iyong tanan-tanan guys. Sa inyong pagsuporta. Sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat sa tanan. Chay mo. Chay mo? Ayaw niyang kumain man. Kankor. Kankor. Turun. Iya pa turun kor. Nasyon niyo guys. Nyapon na ka? Nyapon na ka? Ano yung rasyon niyo? Manok na. Sira na. Kasi kaon na naman. Ay tapos sabaw. Thank you so much sa kanan guys. Mga snack ka guys. Okay, oh, init pero pati. I-upload na ako ni Karon. Ha? Daw dito sa kamasali gulit sa cellphone. Sige, gulit sa cellphone. Sabi sa
Sumami itlog, ang itlog. Sige dito. Snack to guys. Ayan, may snack guys. Tuloy na sila ni ate guys. Mahuli na sila.